Maadjong buntag sa imo diha, Mayor. Samay ahong ikaalagad nimo. Maadjong buntag pod. Di na ko maglangan sa ahong tujo nimo. Gipatawag ka na ako karon. Kay na ako gustong ipahipos nimo. Nga nahibaw ko nga magkasalig jud kog maadyo nimo. Sa di pa ta magbuwag ron. Pila naman to ay imong napatay? Mga 230 og tunga na, Mayor. Anong namay medya? Tungod kay medyo mubo-mubo tong usa na hong napatay, Mayor. Sama nimo kamubo. Mura po kag taas. Ni ay papel, mao na ni ang ahong budget nimo. Aho na ning gipirmahan, pwede na ka mo bali atong tindahan ni Soy. Nimo. Aho na ning gipirmahan. So bisag unsay imong utangon adto, pwede di na to mo balibad. Nahibaw na to ini ha. Ano ay papel. Salamat kay ninin tanan, Mayor. Abi nimo, Mayor, bisan pa tuod og wa ka mangutana na ho. Kining imong gisugo na ho ron. Labi-labing sa Juna ni Mayor. Kung ako ani siyang itande, ang pagpatay sa usa ka tawo, Mayor, para sa aho, mura ra patay og usa ka lamok. Mong 100% Mayor, kini nga trabaho nga imong gipatrabaho sa aron. Consider it done kung in English pa, Mayor. Ang pagpatay sa usa ka tawo, Mayor, para masigurado gid nimo. Abi nimo, Mayor, ang imong punteryahon bahalag wa ka mangutana, mao kining ilahang mga limpo. Ug mao kanay ako ang specialty, Mayor. Ang target sa alimpo sa ako ang subject nga patyon para siguradong kayag ang ilang mga utok. Subuhin mo, Mayor. Mukanaog na ko. O pwede na kang magsadya karon sa imong isugo ka na ko. 2 hours later. Niyan ako sa pwesto, Mayor. Niyan ako sa pwesto. Nanubay pa ko sa ay apat dyan ini. Kana bang nakadag o kanang nakapuwa og jacket? Majo. Ang imong target, way lain kanang naka-jacket og puwa. Ha? Sabtan ko nimo? Kanang naka-jacket og puwa. Kaning nakapuwa. Sige, Mayor. Sa pagkarewa, kaya atong kanubayon og asang alimpo ining hinampak. Atong klaruhon og asang alimpo kay aron mo kay agning isang utok sa di madugay, Mayor. Sa pagkarewa, niya na, kadali lang, Mayor. Sige, panubaya, pero adyaw na paglangan. Kung makita na nimo ang alimpo ditso, hala ikaw na mahibaw, ha? Basta kay kinahanglang mahipos ng tawhana karong adlaw. Kinatunungan nakaadyo sa ijang alimpo, Mayor. Gahuwat ra ko sa imong mando og aho na baning kabliton. Unsa pa may imong gipaabot ya? Kabliton na na. Sige, Mayor. Aho nang kabliton. Araw ka matay. Manong iro may naigo. Tigbak. Abi ba na ako kag alimpo to, Mayor, ag kibot man dahil sa iro. Linat pang kung ako ragsoy. Ang aking mahiya. Saludo sa harap ng bandila, Kastila, kapang umaalipin sa alila. Sinakop ng puti ang mga kayumangge.